Basko pa ka, Father, or hatagan pa ka sa Ginoong daghang grasya. Daghan pagkugtahas na wa pamatuman, Aida. Ug hangtod na dili na nako matuman, gusto ko na sa di pagkukuhaon sa Ginoo. Unsang matanga sa tahas, Father? Aida, gusto ko nga atong tugtanan na si Marisa tinuod. Panahon na atong itugan kaniya ang tinuod. Ang iyang tinuod nga inaan, kay di ako magmalinaw kung dili siya mahibaw sa tinuod nga sitwasyon. Father, nahadlok lang ko. Wa ko kay baw kung unsay mamahimong reaksyon ni Marie kung akong isulti niya ang tinuod. Kay sud sa 22 ka tuig, ako ang nagpadako ni Marie. Ako ang naghatag niya kaugmaon. Kung ako siyang sultian, Father, tingali biyag iya kong sudyaan. Watong to ba nato nga mahibaw siya sa tinuod sa ubang tao? Nagtuwa kong mas mahayan kaniya, Aida. Pagitago nimo kaniya ang kamatuuran. Niloon kay ikaw, Aida. Sultihin ninyo si Marie sa tinuod. Pangitaan ninyo si Silay. Gusto ko magkita si Silay o si Marie. Gusto ko nga si Marie masayod sa tinuod niya na pagkatao. Pero, Father, dugay na kung wa makakita ni Silay. Wa na siya sa simbahan. Wa ganita kahibaw kung buhi pa ba siya. Buhi pa si Silay, Aida. Sa dihang bago ng pare, katubang lipuin ako. Nibiya siya sa simbahan. Ang akong nasairan mao nga patua siya magpuyo sa usa ka payag sa bukid doon sa Guadalupe Shrine. Mao ba, Father? Aida, ang akong nasairan nga nibalik na ang iyang maayong pangisip. Usahay Ginoo, muli ko'y apan maayo nga kay mahinumdum naman siya sa mga paghitabo. Aida, di ko buot na masayod si Marie sa kamatuuran kung wak na ang iyang tinuod na inaan. Aida, ato ng tapuso ng maong subilanon mentras di pawahi ang tanan. Ginoo, hatagi ko sa igong kusog sa pagbutyag sa kamatuoran, nga dugay na nakong gitago. Nasayod ko, Lord, nga way misteryong dili masulbad, way aso nga makumkom. Kaniadto akong gipanghinaot nga dili mo abot ang panahon, nga masayod si Marie sa tinuod niyang pagkatao. Ako siyang gipakasama nga tinuod nga anak, dugo sa akong dugo. Bisan pa man nga ang tinuod, ang dugo nga naglatay siyang kaugatan, dugo sa taong gibaybiay sa katilingban.
Karon Lord, palihog hatagi ko sa kaisog, sa pag-atubang ning sakit nga kamatuoran, ug ibutyag kang mariang tanan. Namdagi usab ang iyang huna-huna ug kasing-kasing Ginoo, nga unta gaan siyang kabubuton ang pagdawat kung kinsa siya. Unta di ko niya basulon sa akong pagtago sa kamatuoran sud sa nang labayng katuigan. Igiya ako sa dan padong kang silay. Linawa Lord ang iyang huna-huna aron iyang mailhan ang iyang tinuod nga anak, ang dugo sa iyang dugo. Itugyan ko kining tanan kanimo Ginoo, ang imong pagbuot maoy matuman. Hi, Ma! Naana day ka, Ma? Ma. Noon sabi ka, Ma. Nakay problema, Ma? Or gilantan ka? Ma, kaseryoso mo ni mo. Nakasa ko ni mo, Ma? Huwag kay sa anak. Magsulti ta. Seryoso ko ni mo, Ma. Sa unsa man, Ma? Marie, wa ko kahibaw. Kung unsaon ako pagsugod ug sulti ang tanan. Unsa man na, Ma? Unsay wa ka kabaw sa pagsugod niyo pagstorya nako? Anak, sa di pinay nako itugan nimo ang tanan. Hinaot nga di mausab ang imong gugma ug ang imong pagtaho diri nako. Ma, unsa ko nang pagkasultihan ni mo, good, Ma? Ma, timan igod, bisan unsa pa'y mahitabo sa kalibutan. Ikaw ang akong inahan. Madili ko maingon ani karon kung dili tungod nimo. Ma, maong inani ko karon tungod sa imong pagpadako ug tarong nako. Nga maayo ang dagan sa akong kinabuhi karon. Ug mahigugmaon ko sa Ginoo. Marie, wa ba ka mahibong? Kung anong akong gilimod nimo ang imong tinuod nga amahan? Nakalimot na ba ka, Ma? Diba ingon man ka na ako sa una nga inaangkan ka o patay na ang akong amahan? Mamo man ni imong sigisigig sulti-sulti na ako, sukad pa pagkabata na ako. Namak ako nimo, anak. Namak ako nimo, anak. Ha? Unsa ko na, Ma? Marie, dili ako ang imo tinuod nga inahan. Unsa ko ni, Ma? Ayaw gugug ti awig ing nana, Ma? Maing na joke ra na. Ayaw gud pag ing nana, Ma, be? Huwag ko magtiyaw ni mo, anak. Panahon na nga masayod ka sa tinuod ni mong pagkatao. Ma, kinsa man tayo akong tinuod nga inahan. Paminaw og maayo. Di ko na ang imong balatian. Ems, nakahuna-una ko ba? What if ako ang mag-foster mother sa anak ni Silan? Seryoso ka? Ako na ning gi-consult ni Mrs. Cruzada and then i-agree siya nga mamahimo kong foster mother sa anak ko ni Silan. Ay, nagawa ni mo kisay nga ni Malayla mo, Jasmine, akong baby. Awa. Malayla mo, Jasmine nga, ani. Nagawa pa ni mo.
pasaylo ako, anak. Nga po ning gitago nimo kaniadto. Kay nahadlok ko. Nga mausap ka kung pananglitan may bawanin mo niyang tanan. Buang! Buang ang akong inahan! Ug natawo ko sa pagpasagad. Nganong inanigod ang akong kinabuhi, ma? Marie, usbon ko, pasaylo ako. Nasayod ko nga, mahibawan na gyapon nimo ang tanan. Kumawa nimo. Wa mausab ang akong pagmahal nimo. Ako kang gisagop. O gimahal. Kadi ko gustong mo dako ka nga sama sa imong inahan. Marie, at tuon na to ang imong inahan. Kinahanglan magkakita o magkaila mo sa dili pa wahi ang tanan. Para unsa pa? Buang siya, ma! Buang siya! Makaila pa bakasyon ako? Marie, huwag na usab na tong duha. Ang importante nga mahatagan o kasulbaran ning tanan. Ma!